Juan 10:34. Si Jesus mitubag, naisulat sa inyong kaugalingong balaod nga mga Dios kamo. Akong kuana ni Brad Sok bagay daghan mo ang ko na sila Dios moingon dito sa ilang lugar na Dios kuno sila nya diri sa tuwa na po kuno Dios kay ingon siya kuno nagmando kuno na tumanon ang mga balaod niya Brad kay gitawag man kuno siya Dios Brad. Akong pangutana Brad, pila man jud kabuk ang Dios Brad, usa ra ba ni o daghan kay ningon man diri na mga Dios kamo. Palihog patinaw. Ang atong Diyos omnipotente, kanang all-powerful God, usa ra ba gyud? Nasa Santiago 2:19, ngayon si Santiago, nga kung kamo nagasimba sa ka matuod nga Diyos, husto ang inyong pagtuo, usa ra man ang Diyos. Pero sa atong tinuan, tungod sa pagpadayag sa Biblia, padayag man, gibutyag man. 1 Corinto 8:16, atong giila ang amahan nga atong Diyos. Unya sa suwat gyapon San Pablo sa Tito 2:13, nagapaabot kita sa bulahang pagpadayag sa atong dakong Diyos ug mangluluwas nga mao si Kristo. So si San Pablo mitugan nga si Kristo dakong Diyos ug mangluluwas. Yan sa buhat 4:4-5, San Pedro mingon nga kining Espiritu Santo nga inyong gibakakan. Wa mo magbakak og tao. Nagbakak mo kaniya Diyos. So ang Espiritu Santo gipailasan nga Diyos. Pero matod palagi siya naman, dili ni tutulog ka Diyos. Doon ay nagpalmatuod sa langit ang amahan, ang anak ng Espiritu Santo. Kining tutuo usara. Usara ang ilang pagkaway, sinugdanan ng paway katapusan. Sa Teachings of the Catholic Church, Dogmatic Book, page 91, the three persons and only one in eternity, only one in power, being God, and only one of ever living. Ang Santissima Trinidad, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo, usara ang ilang pagkawalay, sinugdanan o pagkawalay katapusan. Usara ang ilang gahong pagka-Diyos. Usara ang pagkamagpabili nilang dili mamatay. Ever living. Nana sa Teaching of the Catholic Church, page 91. So ang Amahan, dili mamatay. Ang Anak si Jesus dili mamatay. Ang Espiritu Santo dili mamatay. Ngano man? Kaysa fundamentals of the Catholic dogma, these three are eternal. And what is eternal? Eternal is a being which has no beginning and no end. Nakining totoo, Amahan, Anak, Espiritu Santo, doon ay adjective nga gihatag sa magagahom nga balang kasulatan. Eternal. Kung saan ang eternal, way sinugdan o way katapusan. Muna si Kristo lang, kay nisulob siyang dagway sa tao, muna nga sa Catechism of the Catholic Church, Catechism of the Council of Trent, page 52. Pinisayo na tugditso. Diya sa kahimtang ni Kristo, dunay mamatay. Ngayang pagkatao. Diya sa kahimtang ni Kristo, dunay di mamatay. Muna ngayang pagka-Diyos. So, muna nga ato nang gipambit ang Santissima Trinidad, di na to Ginoo nag-ingon na ba sa 1 Timoteo 2, dili binilanggo o dili magapos ang pulong sa Diyos. Kadtong mo gapos o kadtong mo bilanggo sa pulong sa Diyos kadili ipabutyag, ningon ng Diyos, sila ang gahom sa kangit-ngit, dili ang gahom sa kahayag. Kaya, humanatos pagtubag ni Ricardo Rezanin, yung masimando Aquino, ato sa